Balhog karon sa selda sa Pendaton Police Station ang usa ka tricycle driver nga giilang si alias Dodong, 24 anyos, human misupak sa balaod trapiko ni nakalabing adlaw sa Aparente Street, Barangay City Heights, Jansan. Sumala pa adunay duha ka tricycle ang gisaway sa kapulisan human makasupak sa balaod trapiko ingon man wala dayon mituman sa paghunong. Apan kalit nagpasutoy sa pagpadagan ang mga nasampit, hinungdan gigukod sa kapulisan. Dali ginusad ang hot pursuit operation og na corner ang nasampit nga driver sa Quezon Avenue, Barangay Dadangas North. Nasayran nga nalambig ito sab di aging tuig og balaod trapiko ang dinakpang driver og dunay record sa susamang bayulasyon sama sa direct assault, resistance and disobedience to an agent of a person in authority. Sa pagkakaroon impounded na ang iyang tricycle samtang nagpabilin sulod sa Pendaton Police Station. Panawagan pa sa mga otoridad ngadto sa mga motorista nga sundon adlaw-adlaw ang traffic rules aron malikay sa mga bayulasyon. Mga katropa, sa pangadlaw-adlaw, kinahanglan lig-on ang imong immune system aron makalikay sa mga sakit. Mag-Santon Plus Gold na adlaw-adlaw. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.